Mula? Sugot na kay ko anak niya, Kap! Kunoon ba do? Ikaw, ug siya, ug ikaw, kamo lang duha magpakasal. Sugot na itabuha, Kap. Ha? Siya may bana ni Arlen. Unya, kamo man duha mo'y nagkasinabot. Si Sir ug ikaw, kamo lang duha magpakasal. Mudunit kong duha ka bukbaboy para ninyo na. Ha, sir? Maputista tayo ni. Ato ito ng ombudsman. Gugoy ni. Ha? Ha, sir? Katawa. Asula. Ano? Ha? Noy. Sa! Namoy nakalimutan. Sa! Sakya lang po ninyo, Noy. Sa! Yap, yap. Aray! Ha? Gugoy ni. Asula! Oh, di ko ta lagi ka. Layo kay magyatuan? Layo kami nagtuan ti ay. Diin man day mo. Nibalik mo sila dito itong dako kayong balay. Katong pandato, tiya ba? Pagdato niya sa una. Ngano ka magsigito sig balik dito no? Hambot lang nga ng tiyo, tiya. Ang dato mo itong balaya. Mahadlog sa kamusulid to. Dato. Oh. Usahay pod. Madto siya sa balayang pampubre. Mula po kaila mga tao dito. Basta magtiyo man to niya. Iyam tigit ang mga pagumangkon. Unsa ka nang gipangitang tulumi no? Anong nausab man na siya karon so kada banhaw na siya? Matuday ko ng tatay. Malagmit na nasa sawang laing dito kaya. Murag di nakatuuhan eh. Ano man ko no? Buotan kay na imong tiyo. Nya, di sa ko katuoy nga makabuhat siya pagbudhi nako. Basta mo na ingon tatay. Di dong. Okay pa ka? Papa ka pulig sunod yung tiyo nimo. Sino sukol pa ka? Okay raman ko tiya. Wala man ko pul eh. Bala nang mura kong ikog sa kagirong iro. Sige sunod niya. Basta usahay lang gudya. Kapoy, hindi mo siya masakay good. Sige raglakaw. Yo tiya. Magyoyo mo siya siro usa. Unsa ka na siya no? Ako pa ni mo tiya. Di mo ni pa-check up sa doktor. Pa-check up na yung utok. Basta nabuang na tiya. Sige taon na eh bro. Sige daw ako ng buhaton. Tiya. Sukit-sukit ko na jud tanan tulong ni. Wa jud bisag usa nga makasulti ug hinang rasunis. Ay, nakakataon to. Bisag katong mga soks. Ilawang sa katrile, wala nila eh. Wala lagi si bitya bitaw, di pangita bitaw. Namo. Di gyud ito pwedeng ilisan tulumi. Na, di dito ang pwede dahil. Kani nga sabi, waking eh. Tugon mong gano'n na dahil nga. Maugi akong isulog. Padung ako kamatayo. Magkita niya sa langit. Sudyaan lang inoon ko. Ihog ko balik. Oh, sila nahibong. Ug ako labaw na jud kong nahibong. Ngano ka tumod yung karsunisa ang imong gipangita? Tantig kayo ito. Bitya, Ma'am, hindi makulat sa siyang kortasyon sa may pong niya ato bahin sa karsunis niya ang giuli. Mura man to siya nakadungog, ma'am, na nawa ang karsunis. Pero suko lagi siya, ma'am, papangutanan ako kung wa ba niya gibawi ang karsunis. Masukod ay siya nga iguro man nimong gipangutana. Oo, lagi, ma'am. Masuko siya, kay ngano kuno siyang sukit-sakit to, nung papangutana. Nganong gibawi ko ng karsunis. Dito kay stanan.
Aw sa sunod, ayaw na lang nag-apilag pangutana si Angkol ha. Kato na lang ang uban mo isusiha. Ya, ma'am. Bisan mga babae, ma'am, ako susihon. Sila ng tiri o si ng pasita. Aw tanan, bisag babae na sila. Kay basig naibog to sila og ilang gikuha. Mausad na. Sige, ma'am. Lumulampos lang ka sa pagpangasawa sa akong anak ko, sir. Bulahan sa tanang bulahan ka. Ikaw na yan makapanag-iya sa dakong yuta ni Joaquin dito sa kanlubang. Asindero ka. Mahimo na ka milyonaryo. Ha? Yan ang higayon na ng lipayong gigod si Carmela. Ako ibabati niya ang pagmahal na labaw pa sa ipakita sa Joaquin. Imo ng tanan. Busa, ayuho na to ang atong plano. Usta na gyud nakababag sa itong plano mo. Kana ang gusto lumi. Ay, sayo na kayo na, Jose. Sayo na din na kayo. Dispatsahon tayo ng tawanan lang. Kaya mo yung ganaghasol ko. Ay, sus. Di na siya may kabalakan, oy. Mahasol niya po tanong, eh. Kaya katong tawanan, gisugo mo siya si Joaquin. Na dili pa naulas Carmela. Labi na gyud sa mga laki. Unya, sa tanaw na ko, mo sa mituos Carmela. Pasagdan lang una nato siya. Una na itong pasabton si Carmela. Isalig lagi siya ng tawhana. Kaya gitugon laging Joaquin. Mao lagi. Si Carmela san. Why duha-duha, mituog po siya ng tuhana. Maglisod ka na. Pasabton lang nato si Carmela. Ayog lang eh. Kaya ako'y bahala anang praning nga dako. Nang, ikaw ngayon sultin Carmela. Nadili pa duulan ng tawana. Kaya mo nag dautan ng utok. Gusto ka na, Jose? Pero siya naman sa Miss Carmela, oy. Huwag ka matikod nga praning kay ng tawala. Pagyayaw mo rin ko sa. Hoy, Bert! O, sir. Naamay ka na, sir. Asa mo itong amigo ni mga si Doring, alias Tolome. Tuwasa mo ay. Nagipangita. Ipangita. Kung sige pangita. Wow, kamay ra. Kaya diha siguro isugo niya. Nangita sa bitaw kong Doring. Kaya nakata ko isugo sa niya. Diya, nakisugo niya. Importante na. Importante kayo ni sir. Kay ang among pamilya ba nakagubot naman god. Kay gusto sa kong mga igsoon. Nga among katigayunan, amon lang bahinon. Mao na nga bahinon lang gyud namo. Mao na nangita kong Doring. Wow. Gubot yun. Tinuod yun ha. Eh doon naman siya anak siya gawa si mong amahan po. Bitaw sir. Tulo ra kabuk ako igsoon sa gawas, pero bro kinto kay nang usa. Mo ni kuyaw diha. Bitaw nangita kong Doring sir. Kay basig do na to siya naibaw-an yung sekreto sa among pamilya ba. Unsa mang sikreto ha? Kada laging usa na ko ka igsoon sa gawas, nagtuod jud ko. Kadi na namo tinuod igsoon. Mo ba? Oo. Impostor ng dako. Mao ni nagdaskubot. Kaya unsa man di mong gusto may bawaan? Nga kanatawhan na, doon ay tinuod nga amahan, pero dili is tatay. Mahimo din na. Mahimo noy. Makabit ako patugaan nun, o kisa tinuod niyang amahan, para di siya mahilabot sa mga katigayunan. Gusto sab. Pero masuko si paring Doring nimo ana. Ang suko yun. Mulampos ko ani. Mawa naman kagubot ani.
Unya, makatabang pa siya nako. Mo na nakadaot ya. Ako pala suguon nimo, paring during yun. Ikaw? Oh. Basta ipahimo lang nimo nako, napareha ni paring during. Ano siya rin? Kay, isod kayo na, kinangalan pabiyag manangid ka sa imong anghel nga magbalantay. Ang hilang magbalantay lagi. Buat lagi mahimo na to ana na dili na nanghid-nanghid na ng atong anghel na magbalantay. Nga na, mina siya rin importante kayo na. Wag yung sayon na paagi na live. Nga agi Oh, siya rin. pre. Pre. Ya, kamusta man lakang mo? Ayo. Pre. Saman. Kita na. Sa may pong Carmela. Lagi pre. Mendin to. Pangi-pangitag maayo. Ya, saman. Napay puro ka makita to. Wala lagi pre. Hindi bungos lang maayo kay. Huwag mo sila ebidensya kaya siya nakuha. Madasa kumaw na. Lagi lain pasulon, ikaw na yun. Nino ko man. Diyan na ni mo. Awa pa yun. Tanghag din. Huwag mo tayo ang nawagod. Diyan makatunin mo. Di stupad gitu lagi. Ikaw ba? Kung naapag-eksakto mo na ho na, what na ito mo ibuwag sa imong kamo? Lagi magdahom ako. Kalit lang ka ba? Eh. Ikaw doon. Tangkag yun ka. Hindi makasol. Oh, nalimot ka lang. Na importante ka ito. Tanghag yun ka. Ibuang nga sa bitag ito. Ay, Reng, Bay. saan ka sa kunin niya? Sa may nakuha ninyo, sa may importante dyo kayo na. Silo nga kuha nga, appeal ko ninyo. Doon na lagi, bay, Bert. Importante na ba kayo? Sa importante ko kayo na. Ay, nag-apila-pila ni Bert. Kay amo ara na. Dahil ba nga ko, aba, kapag bitaw mo nga, magitabangon kay ko, basindig, makatabang ko. Ay, lagi. Kay confidential ni. Amo ra na duha. Na, pre. Na, ito. Bit ka ita. Kaya may baw, anya na, kung unsa ka importante na itong kartunis lagi pangita. Na? Sponsor ba nanda ko? Mga iyang bagyo. Nagtuo siguro silang wako kabaw silang gistoryahan. Oy, maglikay-likay mo na ako. Niisap ta mo tong anan, nanaan akong karsonis. Bitya! Anay, Di mo gabikan. ikan ko sa ilang peri na Isugo ko ni ma'am. May tungod sa karsunis. Napit ka sa amo. Wa na lang noy oy. Kay ako giingnan si ma'am na di kay apil sa pagsusi. Kay masuko ka susihon. Kaya nga no, nasuko na ko. Ha, wa di ay. Imong gi ko gikasab-an. Imo kong giingnan nasamukan. Amaw mo kabit siya. Wa ko masuko. Dito mo kong ingungog nga akong gibawi ang kasunis. Mungutana ra manggod ko kung imong nabawi. Kay kung kalit ra nawag tang dito sa kwarto ni ma'am. Natagbong ni pangita ni Tulumi. Inamaw mo ng imo. Dito mo kong ingungog nga akong gibawi ang kasunis. Na, di na lang ta maglantugi oy. Magsurihay na lang ta. Pero niingon si ma'am, di na lang ka adjud i-apil sa pagsusi. Bueno, Bitya, di lang ko bihaw sa ito. Ikaw na istorya ni Carmela. Ano sa man ako yung istorya? Ing na si Carmela, nga ang kasunis ngayon gipangita, malagbit, mapadpad ito sa baybayon. Kaya ang panyo mo ganyan ng wakit, nakita mo ganyan Mary? Ha? Ang panyo? Oo. Yaray. Bitaw no?
Kusir jud ni. Duha man gani ni kabuok, ang usa puti ni nga ni ma'am. Hatag na ni Carmela ha? I love you, Carmela. Oh. Diin ko nun niya mapunit. Subaybayon ko no, ma'am. Daplin sa dagat. Hindi ito sud na pa niyo ang kasunis ni Joaquin. Mao jud siya. Mao ko no. Imposible ha, uy. Ano naabot man ni dito sa baybayon? Ma'am, malagmit, ma'am. Naay ang karsunis. Napadpad niya to. Kasinsa? Tana atong subayon. Na atong sa baybayon na. May ka, ma'am. Ano? Sinaangad to. Ya, ya. Ano nadugay man ka? Dito kos, kung angel magbalantay. Nalangan ko kay, nabasa ang pako, ipaog ka. Kuhay ko tug tubig dun ko. Pugaw ko na. Sige lang. Tubig? Isni na ko na. Tulumi, layo man kuno kay kagyatuan. Yan dito po kuno kas bahis mga dato. May, kinsa man sa nagabalita, ni mo? Basta doon na. Doon na, nakita ni mo, tiyo. Doon na nakakita, si kinsa man be, si kinsa man be. Ikaw Tulumi ba nagduda na gyud ko nimo ha? Nagduda na gyud ko lain na ginay mong gilakaw. Saba dia, oy. Saba dia. Ingot ang lakaw nang nangabakol na ko. Yabag man taon mo. Bagtarong lang gid alay ta. Asa man ta? Ali dere. Uyog Ito, tanto. Dali isig paggahi-gahi. Ito mga mong Uyog gi kagawang. Siya ta. sakban. Cool. May kay ni akada. Wato na unta ko sa inyo. Kung kita ni bitya ni Dado, kung isulti siya na ako nga, nahibulong ko ka nga, ano, ang pandyo, napadpad mo sa baybayon. Bitaw, gahapon gani sa hapon amo daw gisubay ni Bitya ang baybayon. Kani po man jud ko gunang naabot dito ang panyo. Ang pagsulti man ako ni bitya mangod mo, base no napadpad ang panyo sa baybayon, kaya dito mo naman makita na munduhan ni Mary. Mao lagi ko no. Mao bitong amo daw gisubay gahapon ang baybayon. Mahibong ko. Ano mapadpad mo nga sa baybayon nga? Wa may hangin ang akong kwarto. O asa ko kasiguro noon, og napadpad bagi dito, basta dito na mo na mo punitin ni Mary. Ay, basta din kawat ang cool. Yung kawatan din ni agi sa baybayon, ilahog ng panyo. No? O sila ko inanasan. Okay. Sige, salamat kay Kul ha, nga nakatabang ka na ako. Okay na day ay. Naglibog ko day. Ngano usa ka naka-importante ng kasunusan ni Manong? Ma'am, ni si Tulumi. Oh, sige, dali, pasudla din rin. May nila kay nas tulumi. Oh, Tulumi, kumusta? Dai. Malipay ko rin mo tulumi nga naa ka. Salamat eh. Nahanap ko lagi ko dai. Hindi tahu may muta kang sitwasyon na lagi. Ay, pakita ko ni mo Tulumi. Basi makatabang nila ito papangita sa karsunis. Sa man may pakita na ko. Dali, aray, tangari. Sa kwarto. Dali. Harap mo ngayon kita, may pakita. Angkol, diha lang ko sa ka ha. Alis ame. Bitya, ngari una. Sama na. Kato pa si tulumi. Nga naman, Sweet ko tutungan na. Permit ko sa dinhi. mag-anian man na siya, noy. Pero di man miswito kaayo. Nya. Kumpiyansa man lagi mo. Nga di mo ka masweet tutungan na. Ha, si ma'am ay maayo mong kay na siya niya. Tuo mong gud siya na amigo jud kay silang si Joaquin kadto si Tulumi. Nya. Mutuo sa day mo. Nga amigo to sila si Manuwakin tuntuhan na. Unya, di mi motuo di ay na naman siya kamatuoran. Na naamigo silang si Joaquin. Na naaman sila kasabutan.
maitugon kon mo kitya.